Nia ang tubag sa pangutana ngano nga ang Roman Catholic Church wala marehistro sa panggobyerno or sa SIC. Tungod kay ang Roman Catholic Church dili si Kristo nagtukod ug dili mga apostoles ang nagtukod sa Roman Catholic Church. Kinsa may nagtukod mao si Constantino, usa ka emperador sa Roma, mga kaigsuonan ug magkikalaan. Naa siya sa panggobyerno. Siya ang gobyerno ni adtong panahon ug ang Roman Catholic Church si Constantino maoy nagbuo. Wala nay kinahanglan nga iparehistro pa sa gobyerno tungod kay ang nagbuo sa Roman Catholic Church gobyerno nga mao si Constantino. Emperador siya ni adtong panahon na pagtukod sa Roman Catholic Church. Mo nang wala nay kinahanglan nga iparehistro pa sa SIC or sa gobyerno. Ang mga Christians karon, mga religious leaders, nganuman nga nagparehistro sila sa SIC or sa panggobyerno. Tungod kay dili man sila gobyerno, kinahanglan magpasakop sila sa gobyerno kay mao kana ang kabubuton sa Ginoo nga magpasakop gyud sa pagbulutan sa tao. Pagsunod na sa kabubuton sa Dios. Mao kana ang tudlo ni Apostol Pedro dinhi sa iyang libro 1 Pedro 2 bersikulo 13. Managpasakop kamo sa tanang pagbulutan sa tao. Tungod sa ngalan sa Ginoo, kung sa hari ingon nga mao ang labaw. Onya sa 14 kon sa mga gobernador. Sugo na sa Ginoo nga magparehistro. Ay panultihon ba nga little knowledge is very dangerous. Nga naman kay kung gamay ra magud ang imong kahibalo, wala ka kabalo sa background, wala ka tawag ining nasayod sa kanang kasaysayan sa usa ka pundok or sa usa ka gitawag og being. Ang mahitabuan na magpataka lang jud ka og tawag ining yawit sama ining atong higala nga pastoy karon. Unya kanang iyahang little knowledge ihatang isulod diha para aron ta gitawag og mailad o niya. Naidwa ka punto iyang gisgutan sa iyang tawag ining video. Number 1, nganong wala ko nang rehistro ang simbahang Katolika kay ang nagtukod ini mismo ang gobyerno nga mao si Constantino. Bot-bot na. Nga naman kay before Constantine naan ang simbahang Katolika. Ang iyang mama mismo, prueba ka na. Tawag na existidong simbahang Katolika before Constantine. Katoliko ng daan. Sa wapag gipanganak sa Constantino, naana ang simbahang Katoliko ug membro ang iyang mama ana. So kung mingon ka nga si Constantino ang founder, binutbot na, pagpamakat na. Number 2 nga point. Wala ko na marehistro ang tawag ini nga simbahang Katoliko tungod sa hinungdan nga si Constantino daw ang gobyerno at the time. Actually, ang gibuhat lang ni Constantino, iyaha lang gilegalize nga free ang mga Kristiyano sa iyang panahon sa pagpractice sa ilahang faith sa hinungdan nga diin tawag ining before Constantine persecuted sila. Wala gihimo si Constantine sa pag-establish of Christian church at the time. Wala. Ay lagi na ipagusta gina inyong bot-bot. Nga naman kay kung mapangka mo, makauulaw kay na sa inyong pundok. Di lang kay ikaw to yung maulawan. Apil pa ang imuhang gitawag pundok. O sa mga taong edukado nga naa sa imuhang tawag ining pundok, makabante nga nagbinutbot ka. Ang mahitabuan na, mubiya yun na sa imuhang sekta na magkuhaan na imong kita o mauhon. Di ba? So kung mingon ka si Constantino, ang founder, si Constantino ang nagbuo sa simbahang Katoliko, usa na kada kong bakak. Kay again, before Constantine, naanay 30, not less than 30 popes ang mga nangagi before pa niabot si Constantino. Nya, kaingon pa niya nga, tawag ining di daw marehistro ang simbahang Katolika kay ang gobyerno kuno si Constantino. Di ba gito pwede iparehistro ni Constantino ang simbahang Katolika siyang kaugalingong gobyerno? Nga naman, pinakaunang kabalo si Constantino nga kining maong Romano Katoliko kang Kristo ni. Unya, timaan nga mas labaw ang gahom ni Kristo sa iyahang gitawag pang gobyerno, kanyang Roman Empire, tungod sa iyang pagdaog sa gitawag Battle of Milvian Bridge against sa Maxentius. Mga outnumbered sila. 25,000 soldiers versus 250,000 soldiers. Imagine mo. So, man din niya pwede i-subject ang simbahang Katoliko sa iyang kamot. Nga naman kay kabalo siya nga ang tag-iya ani divine being. Mao na reason nga wa na rehistro. Mao na reason nga dili pwede i-subject ng Constantino ang simbahang Katoliko sa iyang kamot. Ang iyang gihimo, legally speaking, iyahang tagaan og freedom ang simbahang Katolika
at that time nga makapractice sa pagtuo publicly. Pagbasa lagi kasaysayan toy. Nga naman kay kung tawag ini hindi ka magbasag kasaysayan, ang mahitabuan na ang mga tao nga maminaw nimo labi nagdakabalo sa kasaysayan makaingon gyud nga bakakon ning mong pastoy na pastoy man kani pero anong bakakon, di ba? Oh. Number 2 points. Ingon pa niya, dapat no magpasok sa gobyerno kay gisugod daw sa balaang kasulatan nga tawag ini magparehistro. Huwag gyud kay mabasa sa Biblia nga magisugo nga ang simbahan gisugo sa Dios ang mga tawag ini ang iyang simbahan nga magparehistro sa gobyerno. Wala eh. Ang gobyerno gi-create sa Ginoong Dios para na sa gitawag og mga tao o sa tanang gibuhat nga sa mga tao o sa mga institusyon nga gi-create or gihimo sa tao, mga man-made ba. So ang mudumalaan na ang gobyerno. Ang simbahang Katolika dili man-made tawag ining religion. Divine-made man. God-made religion man siya. Mo nang dili pwede i-subject ang simbahang Katolika nga gitukod ni Kristo sa kamot sa gobyerno ngano man kay ang Dios mas labaw sa gobyerno. Kaya kung himuon ninyong ipasubject ang simbahang Katolika nga iya sa Dios sa kamot sa gobyerno, gihimo ninyong Dios ang gobyerno. Ug maahon. Di ba gihimo ninyong Dios ang gobyerno? Gipakalabaw ninyo ang gobyerno kung i-compare nato sa balaod o i-compare nato sa kagahom sa Dios. Munang tanawang gobyerno, di ginang mo reklamo. Di siya kakadungog nga ang gobyerno munireklamo kay wa no restong simbahang Katolika. No. Nga naman kay kabalo ang gobyerno ng simbahang Katolika kanang Dios ilabi na kanang gisulti sa konstitusyon, with the sovereign Filipino people imploring the aid of Almighty God. Kanang Almighty God din na basically ang definition anak kanang Dios sa gitudlo sa Katoliko. Mo una sa tawag ining mga Filipino. So imposible nga iyahan ang iparehistro kamo, marehistro gyud mo ngano man. Una, dili man mo sa Diyos. Gi-create man mong tao, gitukod man mong tao niya ang tao subject sa gobyerno. So, therefore, kay kamo may nagtukod ana, kamo may nag-create anang inyong sekta, naturalmente nga magparehistro gid mo. Kaya kung di mo magparehistro, supak mo anang gibasa di mga setas kanang giingon ni San Pedro. Di ba? Supak mo. Nga naman, kay kung di mo magparehistro, ang mahitabo ni ana, wa mo nagpailalom sa kagahom sa gobyerno. Nga kanang inyong pundok dapat ilawom sa gahom sa gobyerno tungod kay man-made set ka na. Pero ayaw ninyo i-compare ang inyong pundok simbahang Katolika. Nga naman, kay layo ramos tinai. Layo ramos tinuod ba? Oh, ang inyong pundok man-made. Yung simbahang Katolika, God-made. So, ang mahitabuan na, i-compare ninyo kanang inyong pundok simbahang Katolika, gipaka pantay ninyo ang inyong pundok gitukod tao o kining simbahang Katolika gitukod og Dios. Ayaw ninyo ipantay, kaya makauulaw kayo na. Kung inyo nang tawag ining ipantay, muna to'y, mamulong ganing kasunod, kinahanglan, ituki mo to'y, kaya kung di na mo ituki to'y, again, kanang imong mga membro nga mga edukado, makadungog ini nga, tawag ini nga video, maalimadmaran ba? Kung baga, bitaw, anong taka nagsulti ang pastoy? Ano makak mo na pastoy para man unta ni? Nga pagkahuman na makak? Oh, namakag lima ka Constantino founder as chismis man na. Ayaw may sudan ng inyong bulsa. Dagko kay may isud mi yung bulsa. Ayaw, ngano man kay ang tinuod magpabiling tinuod. Ang bakak bisan pag ipailanin mo na nga daw tinuod magpabilin gyud nang gitawag og bakak. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo
sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen, and pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.